matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pitsa 22 ning buwan sa Agosto ning tuiga 2024. Sangan sa toy station manager Pastor Robin Solapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B, ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kanhi persons deprived of liberty dakpan sa pagbalik tungod sa druga. Ibot sa ngipon himuon sa City Health Office o City Hospital. 16 ka mga aftercare residents sa ICD-TRC may graduar. Balita sa kauluhan, Vice President Sara gihulagway ang kaugalingon nga very cordial ug dili plastic nga tao human ang init nga tinubagay nila ni Senadora Hontiveros. Supreme Court gipalugayan ang suspensyon sa huwes nga nalambigit sa isyu sa suhulan. Abogadong nagnotaryo sa counter affidavit ni Alice Go planong pasakaan og kasong kriminal. DSWD imbestigahan ang aligasyon ni Vice President Sara nga gipamulitika ang pagpanghatag og ayuda sa mga giendorso sa Office of the Vice President. Balita sa gawa sa nasod, World Health Organization gideklara ang monkeypox isip public health emergency og international concern. Balita sa kinabuhing Kristohanon, protesta nga nahitabo sa Bangladesh nahimong panagbangi batok sa mga Hindu o Kristohanon. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kumplito nga detalye o nasa balita dinhi sa Iligan, gikumkumpa sa usa ka lalaki ang gituoang shabu dihang gisita kini siya sa mga pulis sa barangay Saray ni Dakbayan sa Iligan. Nakuhaan kini og duha ka large size sachet nga gituoang druga nga mitimbang og 0.030 grams nga nagkantidad og 2,040 pesos. Miangkon ang suspek nga iya ang nakuhang drugas og persons deprived of liberty siya kaniadto tungod kay nakonbiktado siya sa kasong adunay kalamigitan gihapon sa druga. Sa niaging tuig lamang siyang nakagawas gikan sa koreksyonal o gana siya karon sa kustodiya sa Police Station 5. Giabisuhan ang publiko nga sa City Health Office sa Dental Clinic o Gregorio Tilios Memorial Hospital una magpaibot og ngipon. Muhatag og referral ang City Health Office Dental Clinic sa mga pasyente atol sa serbisyong Iliganong Karaban. Temporaryong gihunong ang serbisyong pag-ibot sa ngipon atol sa Karaban. Samtang gipaayo ang dental bus. Kinahanglan sa sulod sa dental bus mag-ibot og ngipon aron masiguro nga limpyo o sterile ang lugar og mga gamit. Bag-ong direktiba kini sa Department of Health Region 10. Dili pwede nga i-expose ang mga instrumento o kagamitan sa pangibot sa ngipon. Kini aron malikayan ang kontaminasyon sa gamit. Nakatuto karon ang City Health Office Dental Clinic sa prevention o pagpugong nga dili mo samot o kadaot ang ngipon sa mga Iliganon.
May graduate kagahapon ang 16 ka mga residents sa aftercare program sa Iligan City Drug Treatment and Rehabilitation Center ICDTRC dito sa City of Fatima, Barangay Abono, Nindagbayan, Iligan. Ang ang pag-graduate nila nagpasabot nga nakompleto nila ang intervention sa ICDTRC o hingpit na nga nakabiya na sila sa bisyo. Dugang usab kini sa kundungan usab kini sa siyam katuig nga anibersaryo sa ICDTRC. Sa siyam katuig dili lang ang taga-Iligan ang mga residents sa ICDTRC, lakip usab ang mga taga-lagyong lugar sama sa Manila, Agusan, Davao, Bukidnon o guban pang adunay mga court order nga dinhi sila ipahimutang sa Iligan. Sumala pa ni Maricargo ang section head sa ICDTRC nga gakiter sila og mga drug dependence, alcoholic og mga psych-related cases. Kapin usa ka libo na usab ang ilahang natiman nga mga residents. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain-laing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Human ang mainitong tinubagay nila ni Vice President Sara og Senadora Hontiveros sa pagdungog sa Senado sa gipalugway kon gihulagway ni Vice President Sara Duterte ang iyang kaugalingon isiputan kayo og dili plastic nga tao sa pagtuki sa balawdong pondo sa Office of the Vice President alang sa mosunod nga tuig. Nagkapersonalan sila si Vice President Sara Duterte og Senadora Hontiveros human nga masilip ni Hontiveros ang mga pagabutangan sa pondo sa buhatan sa Vice Presidente. Pagkahuman sa init nga tinubagay sa duruha, gisulayan ni Senador Alan Peter Cayetano nga pakalmahon ang tensyon sa sulod sa committee room o gikaingon ini nga gusto niyang makabaton og usa ka cordial exchange. Gitambagan usab ni Senadora Hontiveros nga kinahanglang mamahimong butan. Bisan pa man ini gilayon usab nga na-refer sa plenaryo sa Senado ang 2025 nga proposed national budget sa Office of the Vice President. Gipalugwayan pa sa Korte Suprema ang preventive suspension nila ni Judge Albert Cancino og empleyadong si Mary Joy Lagman sa Pasay City Regional Trial Court Branch 108 samtang padayon ang investigasyon sa ilahang pagkalambigit sa isyu sa pagpanuhol. Gidawat sa Korte Suprema ang rekomendasyon sa Judicial Integrity Board nga unang nga nagpahigayon og pakisusi sa nasong isyu. Mainumdumang gibutang sa preventive suspension ang huwes niadtong Mayo 28 ning tuiga human nga gidudahang midawat kini og 6 milyones pesos gikan sa usa ka litiganta bugti sa paborableng desisyon sa usa ka kasong administratibo. Tumong sumala pa sa pagsuspensyon nga malikayan ang nga maimpluwensyahan ni Cancino ang unsa mga proseso sa investigasyon bisan ang mga taong kabahin sa naasoyng hisgutanan. Planong pasakaan sa mga otoridad o kasong kriminal si Attorney Elmer Galicia ang abogadong nagnotaryo sa counter affidavit ni kanhi Bamban Mayor Alex Go kon ugaling mapamatud-ag na makakini sumala pa kang Presidential Anti-Organized Crime Commission spokesperson Winston Casio. Ilahan nang giimbestigahan kung tinuod ba nga gisulti ni Galicia nga nakikita nga to kaniya personal si Go aron magpanotaryo ni atong Agosto 14 sa Jose del Monte City, Bulacan. Sumala pa sa PAOCC official, gihulat na lamang nila ang dugang verified information gikan sa ubang ahensya alang sa posibleng pagpasaka og kaso batok kang Attorney Galicia. Sa oras nga aduna na sila igo nga basihanan, ayha na sila magpasaka og kasong
criminal charges. Samtang gibulgar usab sa Presidential Anti-Organized Crime Commission official nga nakatakdang pasakaan og dugang pang mga kaso ang na-dismiss nga alkalde sa Bamban nga si Alice Lialgo sa mosunod nga semana kung asa lakip sa napasakang kaso mao ang tax evasion, qualified trafficking in person og nahukmang guilty sa Office of the Ombudsman alang sa grave misconduct tungod sa pag-facilitate niini sa operasyon sa illegal nga Pugo Hub sa iyaang lungsod. Maglusad og investigasyon ang Department of Social Welfare and Development sa aligasyon ni Vice President Sara Duterte nga gipamulitika sumala pa ang pagpanghatag og ayuda sa gobyerno. Sumala pa kang DSWD Secretary Rex Gatchalian, makiknambaya yung una siya kang Vice President Sara aron masayran ang kinatibuk ang detalye mahitungod sa nasong isyu og maimbestigahan. Bahin sumala pa niya sa pagkahimong investigasyon aron matumbok kung aduna bay personnel sa DSWD nga nakahimo sa pagsupak sa palisya sa ahensya. Gisiguro usab sa kalihim nga gitabangan sa DSWD ang sikinsa man nga nanginahanglan og tabang nga adunay referral man o wala. Mainumduman nga sa gipahigayong nga pagdungog sa balaodnong pondo sa Office of the Vice President alang sa 2025 sa Senado na lakbitan ni Vice President Sara nga adunay mga kahigayunan nga gibalibaran sa DSWD ang paghatag og tabang finansyal sa mga giendorso sa Office of the Vice President ngadto sa ilang buhatan. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gideklara sa World Health Organization ang monkeypox isip usa ka public health emergency of international concern. Sumala pa sa WHO ang pagdeklara sa usa ka sakit isip public health emergency of international concern mao ang maghatag og pakabalaka sa mga kanasuran ngadto sa nasong sakit. Dugang pa sa WHO na sinatian sa mga natakbuyan sa monkeypox ang mga sintomas sama sa hilanat o rashes. Sa kasamtangang taho, 90% sa mga kaso sa monkeypox sa tibok kalibutan nataho sa nasod sa Democratic Republic of Congo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpahigayon og sinima ng mga protesta ang mga katawhan sa Bangladesh batok sa gobyerno nga gidumala ni Sheikh Hasina. Sumala pa sa International Christian Concern ang naasoing protesta aron nga mag-resign si Sheikh og bag-uhon ang mga pagdumala nga nahimong pagpangatake batok sa mga Hindu og Kristohanon. Adunay mga radikal Muslim sa nasod nga gihimo ang pagprotesta og oportunidad aron sa pagpangatake batok sa mga Hindu og Kristohanon nga 9% lamang sa tibok katawhan sa naasoing nasod. Tungod ini giawhag sa mga Kristohanon ang ubang mga katawhan nga dili uyon sa naasoing pagpangatake nga tabangan sila batok sa naasoing panghitabo. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, Israelis paday makapiktar sa Visayas o Mindanao samtang adunay tropical storm nga Shanshan anak ni mahimutang sa gilayong 2,140 kilometro sa sidlakang bahin sa Central Luzon. Nagdala kini og gikuskon nga hangin nga sa 65 kilometros matag oras nga dunay pagkusukoso nini nga 80 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa kasagpang bahin sa nasod nga Pilipinhon sa gikusgon nga 10 kilometros matag oras. Ang Eastern Visayas, Caraga ug Davao Region ang makasinati o madagomon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ang mga pagulan karong adlaw epekto sa Esterles. Samtang ang Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ilabi na ang Mindanao ang makaangkon gihapon sa madagomon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa katag-katag nga mga pagulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa Esterles og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagania sa alas 5:43 ug mosapon niya sa alas 6:15 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon.
DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international o sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balitang lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Magpasalamat og maingon. Maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.